Hello mga bay, kumusta mga tanan? Dinhi na punta sa atuang klase no, sa atuang klase sa kaon. Dara ang pagkaon no nga gikan sa pikas. So kani mga sobranan ni sa ilaha dito. May akong giputos dahil nagprito sila og isda nga unsa man ni isda sa atuwa ha? Gutob. Gutob ni sa atuwa dayon. Na nagyud og ginamos. Tamsa ako sa aning kuan ha. Sa buwan sa anak ko ning kanon una sa ginamos. Muta sa ginamos uy. Uy Ginoo magpanulong kita ani. Palaway na ko ninyo no. Sige pagugad ang buday kay mga unta. Kuan na ning kaulan ni kanang tingob na sad ni. Mga unta ninyo. Kay Biyernes dito magud mi sa pikas. Dayon, idali-dali o pauli muna nga. Makakaon dito. Diyan ang oras sa diri, alas 6 na. Kahapon. Ipay pagkaon. Nangapir ako ganiha mga alas 11:30. Nangapir ako. Dayon alas 2. Ngadto namin ang larga namin. Pag abot dito, nangapi gihapon ko kay kanyang nagpaabot ko sa isda, mahuman sila kaon. Nilahan sobra. Kaon ko kay isda man. Hindi ko bintaha kay isda ang ilang putahe. So sa katuig, putahe naman sila kaduha, katulo. Isda. Ang kini, bahalag ko ito yung nakaintiyan. Paabot ko ang isda kay isda. Di samtang nagpaabot. Yan nga ang mga agalon. Ang paabot ang ulipon. Nga. Kuan. Dot-dot sa cellphone. Reply sa uban gamay. Wala dito. Mag-post na ko mga picture ng uban. Kutong kanang mga kudaka na mo ato pa ng pag-uli na ko atong November 2016. Ito nakatuig ito nga ang nilabay. Ala ka Ginoo ko mahurot ka ni nako. Beso layan na tugurot. Gusto makain ko. Pagsukat namin sa mga bagay, mga ano pa. Nakakaon ng isda. Ito na sa pikas balay. Ako lang giunaan o kaning. Ako lang gisabuan no. Dahil una. Kaya medyo kuan. Pagtabang gamay. Nasa ni? Ay karon. Mama na sila pangaon. Sus ni duol na ang piso na ko. Gitawag namin duha. Duha ka kong gagaw. Kay mangulik na ko no. Ito nga. Tansa kay wala pa may kaon. Di ba pwede? Mga unsa mi? No, di yun pwede. Mangulik na ko no. Kay naa sila panawin niya dula. Ko panuway man yung mga tawana. Mayaw-yaw na akong nahuna. Piting paabot ng mahuman sila kaon. Piting paabot sa ulipon ng mahuman sila kaon. Nga ito mangulit na din ikaw ma'am. Dayon muna. Ganda-gandagan may pamutos. Ganda-gandagan na putos ang mga kuam. Kuan na mo bring house na mo. Yung kuha.
Inuo ko na sa mual, man ko tamang-tama ani. Na, kasi na busy na may pamutos. Na, kaya, ang among inahan sa kanunang panabang dito sa Pikas, si Ate Lambi Atayok, na busy rin siya pag hanap kung anong ipamigay niya sa amin. Tapos nakita ko siya na busy siya kuha ng mga ibigay niya sa amin. Sabi ko, sige, bala ka na dyan. Lahat ng gusto mo ibigay, saksak mo na. Ito, bigay siya ng 2 sardinas, itong fish crackers, gayon isda, yung gutob. Salamat kay Ate Lambi kung hindi kami magpunta dyan. Hindi talaga kami makakain ng pagkain natin. Saan man, naaraw kami din dito lang kami sa loob, alam mo naman. So, maraming salamat talaga sa mga binigay mo, nakakain din. Maignorante naman sa anita at ang pagkaon kaya inuig man makita tani atong mga pagkaon. Wa man gibutang kung asa dapit ni himo ning ginamusa. Munamon dilis ang nakabutang. Dayon Philippine Supreme Product of the Philippines ang ginamos. Although gamay ra kayo ang unod, perting daghana ang sabaw, murag sagol tubig na siguro ni. Pero okay lang gihapon. At least ginamos siya, dagway. Lahat lang yun o lami ang ginamos yun sa ato nga. Kanang puro yun ba? So pag ulit na ako, tag-25 ang baso. Kamay kayo ang baso. Kung hala no kamahal na ba ni? Sa una tag-5 raman ang baso. Itong high school pa ko, sa patong mga tuiga. Mga 2,000 pa, 2,999. Hangtod sa 2001. Tag-5 ra ang baso. Amila ka. Ano sa man ni? Stick man din eh. Aning pag-uli na ko aning 2016. Wala ka. Tag-25 na ang baso. Gamating batud kayo ang baso. Ako ibinuangan tindira yung kuti. Itantan po ng baso te. Naon siya naman nagkamahal labang sa ginamos karon oy. Sa una tag-5 pa man ang baso. Niya maglugos pagigpalit kay 5. Sa una maglugos pagani. Palit pagbalik 2. Balik 3. Barot piso sahay. Karon na halik na pwede. Gamay kaayo. 25. Ako bagi biniwang itantan pagtaw ng baso. Matantan ba ang baso? Napugos na tagpalit bisag mahal kay mingawon man ta sumpok ka sa ato eh. Dinhibit ni mahal ah. Ang mangga gani, magtanaw ko sa mangga. Mag-ana na lang ko, matulala na ko baka. Hasta mahala mangga haway, sige tutok-tutok lang ko ni mo karon. Simot-simoto na ko usahay. Nagod ako nga mo. Tigid makonsensya. Usahay mo simot-simot ko sa mangga. Ano ako. Katawan ako sa kung amo. Digid mo ingon na. Gusto ni mo na. Ipalitan. Wala dyan ay. Pero kinala akong pangonsensya. Wala hapon. Ay, ako. Hello, bye, Jocelina Basilio.
Luhali. Di ako gamay listahan na akong kilid. Kay Baysarim Isa Inovihas. Sa imuhang Baby Aksan, hello ninyo. Kay Virginia Urbano, hello kanimo ba? Salamat inyong tanan ha. Ito, dali may kaon. Nga. Dali kaon. Dali pamutos. Yan katagaan na tag 5 minutos. Namutos ni daghan biya ko dala mga gamit magani na andam na nako daan. Na butang na nako daan sa sudlanan. Mato. Kanina lang mga pagkaon akong gidugang sa amo ang putos. Nya karon pag-agi nako dito sa mga amo. Na siya sinisige lang mata kay kasi daghan akong gipabitbit. Wala man gud sila nakita pag abot na mo. Nadaghan sa mimbitbit eh. Kada akong kaldero kay wa pa kain na luto ang tustos ni luluhos ni. Ako pang itak-ang dito sa makajud. Ma'am, katupang iyahang utan. Daghan may dala. Karon na usdong na silupin kay daghan naman na puno. Daghan mag-isaksak sa pilambi. Ginamos, uyap, sardinas, iskraki, isda, kanipa. Iting daghan na pa no, tabangi ko yung kaon. Kapungot kayo kay padalion pa ka. 5 minutos sa ihatag. At galing tulo ka adlaw na ang milabay. Nangumpra mi. Di mananamid pangumpra sa mga kinahanglanon di sa balay. Sa una ang pangumpra nako is sa usa ka semana. Karon kausa sa every 2 weeks na pud ang among kuan ang amo ang schedule sa pangumpra kay gamay ra man ni sila so nabala pa ko og manage bala pa ko huna-huna pintada sa mga gamitono nako nga maabot og 2 ka semana di dali mag-budget uy. So, to nahuman na tanan-tanan og pamalit nihangyo ko nga kanang pwede ba mamalit mi sa kadyot sa amoa nga sabon mga kinchanso anak kay once in a lifetime lang mi dito makaadto panalagsar adto nga lugar nga naay mga kuan ba mga gamit mga Filipino store man namang tawag ato. No, bye. Lenny Rufino, hello bye. So, ito, na. Tagaan namin 3 minutos. Ang kung ano sa man siya, 3 minutos niya magbaklay pa kagikan dito sa parking area. Paingon dito sa tindahan. Pata masayod, pag-abot sa tindahan kung naapay mga laing customer. Naagid customer lain, so nalangan. Bisag iingnan na nako ang tindiro na pwede unahon sa mi kay gitagaan ra mi 3 ka minuto sa among amo nga laki. Asa pa ka man kung ana 3 ka minuto. Alaka lapitin na dali na mo kay unsa to. Dayon pagbalik na mo nagdagan-dagan ang yun ni. Akong lakaw murag di na gito lakaw dagan na gito siya. Ni atras na ang pagguang ang sunoy. Biya na gid mi niya kay lain man iyang utok uy usahay. Dili ba masabtan pero ikaw na lang di masabot. Kay do naman ni siya balatian gud. Dasang tambal ni pang tumar.
Apit yun niya biyahe. Niatras na yun siya na. Backing na siya dito kasi ni parking. Ito na. Ikaw naman lang. Daan na bahala. Piting ko anak. Kayo. Gulog ni kwarta. Pag naog na mo sa sakyanan, paspasan ko na mo. Kung nga masayod ba tao paspas, kung daghang customer, daghang mga magpadala, maglagot sa kuanin. Pulong bitaw nga, pulong nila di ka nung paspasi. Isang tanan, naghihimo ni mga imong paspason. Ingno pa siya kag paspason. Usahay maglagot ko, magyaya ko, mapungot kay ko. Tanan na imong gihimo nga. Mapaspas ka. Nya papaspason pag ka. Yan, tulo na mga kanon. Gilang antos lang itaan ni tamantanan. Sa una. Ano naman niya itong kapalaran. Mahimong ulipon. Salamat na lang ta kay tungod ani nga sitwasyon karon. Nakangita na katunan sa kinabuhi. Mga tao. Ganyan mag-uli na mo sa sakyanan. Misag wa pamikaon. Mapagkaabot tunga-tunga pamis kasada. Nanugo na ning piso, inig-abot ko no. Sa balay, timplahan na dayon siya tuba sa iyang amahan. Nang akong baba niyo nag-okay. Ang baba na ko nigawas ang pulong nga okay. Pero ako muna nagyaw-yaw. Yaw na ako muna na. Naunsa man taon ni mga tawhana, wala ba ni kauna nga wala pa may mga kaon. Bagay naabot sa balay, nanugo na po din tao. Nagyaw-yaw na po huna. Gahuna ba? Ilahad yung kaugalingon lang gahuna. Binakog mo ingon na. Ining abot ninyo. Pangaon sa mudaan. Ayun. Timplahan na may tuba. Wala. Yung ingon, timplahan sa silang tuba. Wala gid na ingon na. Wala gid sila pakialam mo nang diskarte rin kita dirigato. Kaya maka-diskarte rin, pildi ka. Ito. Tanang antos pa ilog na anay diri tanan. Nagkaginoo ko hapit na gid mahurot. Gamatoy na lang. Ako ni isikan bats inya kay murag di na gid makaya pitinaghanan. Si Ronajil ang putos ani pero wagi siya mikaw naglungag sigiya. Si mikaw ni kanon naglungag siya puti ang kanon. Hello na lang ninyong tanan na daghang salamat. Hi bye is scallops. Seashells. Ang isbahan diri be. Kay Susan Cortez, sila pa nimo ba? Kay Nanith Colin. Hi bye. Kay Tita Kuta, hello nimo ba? Kay It's LV and her kids. Hello nimo ba? Salamat kayo ha. Kay Luida Harwan. Hi bye. Hello bye sa Sagittarius lady. Kay Diana Lama, hello. Kay Milfa Acapulco, hello nimo ba? Kay Berna Marco, hello ba? Kay Alin Baido, ayan. Nabati na kita ba? Kahit hindi ka nakaintindi ng salita ko pero nanonood ka pa rin. Maraming salamat. Kay Lucia Torres, hello ka nimo ba? Kay unsa ni? Ginoo ko di naman ko kasabot sa akong agi. Medyo na panas magud siya. Kay Delcy Reyes managay ni or Del Reyes, hello bye. Kay Luluwa Sala, hello nimo bye. Hello ko. Kang Aida Auri, hello nimo bye. Kay Sally Agustin, hello bye. Kay Lisa
Villafuerte. Hello ba? So maara to akong kopya no. Sunod po na po din ubad. Dahil salamat yung tanan padayon lang ta sa tuwang ang tumong yung kalibutan na. Balag magkinaon sa yun laban ni kita kanunay para sa kalambuan o kabugmaon sa atong mga mahal sa kinabuhi. Magamay-gamay ra ang minuto so paspasan na nako niya ako ang mga tabi diri. Ampi mo kanunay dia kung haay na mo nahimutang karon og daghang salamat og unsa ni kaning padayon lang kita sa ato ang mga plano no sa kinabuhi. Sa importante na sa itas nung kaugalingon nga wala kita makan ng mga isig kaingon. Daghang salamat ug maayong papuy na buhi kanatong tanan.